Uy, may gabi mga idol ug mga guys diyan na to no. So mga on dito guys oh, ang atong sudan kay kuan lagi ni atang among madali-dali diri. Kapayas. Giingnan na gumi sa mong silingan nga muramig mga wakwig diri nga ngaon. Kay sige la nga kapayas. Magbuot ba di mo? Mura ni among makaabot maabot sa among pagpaninguha di ay. Importante na ami makaon nami malamlam di oh. May malamig nangayo mi dihag ning kamot mig amo ang kaon dire. Hala nung magwakwig-wakwig may mga wakwig mi dire. Oh. Samtaw mo diha eh. Importante na ning kamot mig amo makaon mi. Total mo sa may mangayo ninyo ba kaon. Gawa siguro kamoy nag ngitag kaon sa pakaon namo kay murag kaingon mo nga kuan. Mahay lang gani na kinatay makaon ron. Ang luban gani wa nagi malamoy. O na diskarte ra gyud magdaog para makakaon ta, di ba? Sam din na ning kapayas di ay. Di na sudan di ay. Halag wakwig pa na ingan diha basta kay sudan na oh. So maura na di mo mag arti-arti ron panahon na. Kani amo ang broken ni amo ang kuan ron. Mo ang kanon. Ang uban diha di mo kaog broken. Ganahan sila ng mga lami nga kanang malmahalon. Anam din ang broken di ay. Ang kana dihang inyo ganador ba din inyo hang ganahan diha. Usa man kalibang ninyo diha kay gold na ang inyo tae. Ha? Maura na tair gyapon na padong. Kuan na karong panahon na gyud. Praktikal na di na mo mag-arti-arti diha. Sabi arti-artihon ninyo nga. Tanang tao dos kalibutan no ama mawagtang ra man ta. Di ta maginarte. Oh. Kaon ta diha unsay naa. Di ba? Pero ibutang mo sa lugar nga kanang wa didto ang inyong ganahan. Ay kung inang di nila mo kaon. No papas mo. Di ba? Oh. Muna nga kaon guys ug mga dol. So tumara na ato ang kuan ron. Kay trabaho ta o nag-deadline ta wa ta ka kuan. Wa ta ka upload so mo ni akong i-upload ron kay nakabati ko inang migwakwig ba kasi kaon og kuan kapayas. May na natin makaon ko tragwa.